Good evening, everyone. My name is Vince Christoph Briza. Tonight, I will discuss what is the duty of framework. Module 4: Frameworks and principles behind our moral frameworks. Lesson 4: Kant's deontological ethics, the duty frameworks. So first, Kant's deontological ethics is a moral framework that focuses on duty, obligation, and universal moral laws. It teaches that actions are right not because of their consequences, but because they are done out of duty and guided by reason. This framework emphasizes that moral rules must apply to everyone equally. So, like Kant's deontological ethics kay nag-focus gid sa duty in rules, not sa result. Dili importante if happy ending or not. Basta you did the action because it's your responsibility. Okay na siya. And also dapat ang rules kay fair for everyone. Dili lang para sa imo. So like example na ay batan-on nga naglakaw sa dalan tapos nahulog iyang wallet. So nakay chance nga imo tong kuhaon para sa imong kagalingon. Pero kabalo ka nga sayop to siya. Maong wala na mo gikuha bisan pagsayang, because it's your duty to be honest bantog wala nimo gikuha ang wallet nga natagak. Kant's deontological ethics focuses on duty, not consequences. An action is right if it is done out of obligation and can be universalized. The categorical imperative says to act only in rules that can become universal laws. Actions like lying or not repaying debts are unethical because they cannot be universalized. So, ang Kant's deontological nag-focus sa katungdanan, dili sa resulta sa buhat. Usa ka buhat sakto kung gibuhat kini tungod kay mao ang obligasyon, dili lang tungod sa maayong resulta. Dapat buhaton na nato ang mga aksyon nga pwede mahimong universal law or balaod sa tanan. Kung ang usa kabuhat dili pwede sundon sa tanan, mali kini. Mao ang mga buhat sama sa pagbakak o dili pagbayad sa utang kay sayop na siya. Kay kung tanan magbuhat ana, maguba ang pagsalig og sistema sa katilingban sa nang tao, maguba. So example pananglitan mangutang ka og kwarta sa imong amigo kay kwartahan mo to. Para kang Kant, dapat nimo kini bariyan kay mao na ang imong katungdanan. Kung dili nimo bariyan ang utang sa imong amigo o gimuon kini sa tanan tawo, wala na magpahulam kay wala na kasiguraduhan mabariyan. Busa dili kini mahimong universal rule. Oo, nga sakto buhaton kay mobayad sa utang, dili kay mangutang nya dili bariyan. Dili tungod sa mahadlo ka kung say consequences ana or silot, kundi tungod kay mao kini ang sakto ug moral nga obligasyon nimo nga baryan nimo ang imong utang. The duty framework focuses on doing what is right based on duties and obligations. It applies rules equally to everyone and does not depend on outcomes. However, it can be rigid, impersonal, and difficult when duties conflict. So, the duty framework, this one kay about doing the right thing based on obligation, not feelings. Pero real talk lang, medyo lisod ni siya kay usahay mo conflict ang duties. So pananglitan na kay migo nga nagsalig nimo sa usa ka sekreto, pero nahibalo ka nga ang sekreto makadaot sa uban. So naa kay duha ka duty, imong panalipdan ang sekreto sa imong amigo, protektahan ang uban nga mahimong madaot. So lisod kayo lisod kayo mamili or pilion kung unsa ang sakto. Mauna ang problema sa framework, mauna ang problema sa duty of framework. Kant's theory of right. An action is right
if it can coexist with everyone's freedom in accordance with a universal law. In exercising rights, must respect the rights of others, which is goodwill. Kant's theory of right. So, ang Kant's theory of right no kay usa ni sa kabutang nga pagbuhat og sakto nga pwede buhaton sa tanan nga walay maapektuhan nga freedom sa uban. So, pananglitan lang no, pwede ka magbuot sa imong life like unsa imong buhaton, pero dili ka pwede manghilabot o manakit sa uban kinapod sila rights. So, in short no, buhata ang sakto nga buhat nga pwede mahimo sa tanan o respetuha ang freedom katungod sa uban. Legally and morally right. What is legal must be in accordance with universal law, but being moral may go beyond the law, such as responding to the needs of others. So, ang legally and morally right no kay unahon na to ang legal kung unsa ang legal. Ang legal kay kung unsa ang gingon sa balaod mao ang sakto sundon. Basta wala lang gani ka naglapas sa balaod o tama imong gibuhat, legal imong gibuhat. So ang moral no kay kuan, mas labaw pa ni kaysa balaod. Dili lang kay dili bawal, pero kung maayo ba gyud ang imong gibuhat para sa uban. So example no, nakita kag kuan tao sa dalan nga nangihanlan og tabang. So sa legal wala kay obligasyon nga motabang or okay ra dili motabang. So pag moral, mas maayo kung motabang ka kay sakto man na siya og makatao. So in short no, ang legal sakto kay subay sa balaod, and ang moral kay sakto kay maayo og makatao bisan dili required sa balaod gani nga motabang. So dili tanan legal no kay moral, pero ang moral mas labaw pa usahay sa balaod, like motabang sa uban bisan dili obligado.